Ang muda nga nalaing ti karate gitu ka, lalo ni Boss Bertaw. Ay, radyo na kami mas nalakay. Nagloko ating nga brads ko. Pagka nagpadala siya garibo di Gcash, pagbayad ko kini Boss Bertaw. Di kalma nakpay dito, gantat ta, awampay. Nih, ati siguron. Nih, ismaili man si chatnan. Nakulo ko nga talaga ating nga brads ko. Yes, padalanan. Pagpaling ko kasautan, mabayadan ni Boss Bertaw. Yeah, boy. Opo, pa-Gcash. Nice. Cash out. Ayos. Na-cash out ko din padala yung brads ko, mabayadan ni Boss Bertaw. Ya, mabuting kanyadan, di da mabaling nga kamata na yun. Nice. Pare Bertaw, tamang pa'y madigag tabas ti tambak mo. Buwan pare, madigayam no kanayon nga nalinis sa tatambak mo, kanayon da nga pagnaan. Tatikong kunakong ka, nya, namati ka dyan bagak. Supay pare, nalusak tuloy tambak ko. Naggagit kang tumot pare. Kumusta gaya may pagay mong pare? Mayakbutan pare. Nga nagdawan, kaslakas tanay. Bagpay si ka pare, ay kanyak, nabayagpay, ado gamin tinapirday, sa kanauday. Agdawan to mo lang nga di pare. Urayom nauday ka nagraag. Alangan mo na unanak naggapay. Ayong gayam ya pare. Niya apay tagkat-katawa kamot pare. Nalagip ko lang gawin ay pinangayayam ka nila kay Palang. Supay pare, permi nga simyag. Ang kabatog tartaray. Lalo di sinurot ka, nagpartak na itong maray. Andalang ko maibagata, bigla mo latang agtarayan. Basta nung makita na ka na dadalam na palabasa jay, agtarayan. Di na gamin urayan nga umasidag, tanda ko maibagak. Masek gila kay paray. Supay pare, kasano no natakay, di nakabasol tapay. Sungarod paray. Lakayanem, pinagayaman tapay. Si kantungot pare, inya lang ti mapampanuno mo. Makita tayo gila kay paray, dumawat ati dispensar. Buwan pare, awan ti problema jay, sakti makatungtungan. Nice. Buwan man paray, tamalpas ata isyo ta panabasain. Madi kag daldala Buwan pare, tama di mabuteng suna. Tangarod dun paray, napudutin na Panggarod pare, entan. Ay, huwag gayang paray. Nga dyan. Lumagas na dyan tindaan. Apay manong pare. Nice. Unay ta isim mo niya. Apay gumatang ka man ti Alfonso pare. Painuon na manayin. Kapay among paray. Kunakong ka, kabisado kang pare. Adda nga rod manok na pulutan ta paray. Dapay pare, nakakulong nga dyan. Kasdiya paray. Kapay nakakulong. Nakatap daya. Madi pare, manok ti karubajay. So ngayon kulong ko. Baka tubuan tabot ti dot-dot. Nakulatan ng tajay. Mamati ka mutikas jay pare. Una paray. Ibagbaga lang agad yung lalakay nga madigbrip ideyata pare. Intaki din. Nagpintas talaga ni nagdurugong pusaw. Paray, nilakay palang sa dyan Uwang pare, suna, tapuraw ay buk na ka. Ayabang paray, tadamawat at dispenser kanya na. Sige pare, tayo bagakba lang nga sursuruan nakti karate. Pasursuro ka paray. Mamati kamot na nalay ngagkarate ata nalakay. Uwang pare, ado nagibagan. Alam talaga natin akong paray. Ayabang nga ro din paray. Uwang pare, ayabakaon. Tangpalang! Addaman ni baganay! Naku po, parang di mo nagayduan. Di bale, damot ti pagbayad ko. Saka umot ti dalada nga panabas. Siguro, madida mo kamati na yun. Kigtutok mamutsuda ti karate. Ang muda nga nalayang ti karate gitu ka, lalo ni Boss Bertaw. Ay, radyo na kami mas nalakay pala. Dalang iba gamin kong parik na. Huh? No, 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 no.
day. Nagtaray mo ni Paring Bertaw. Paring Bertaw! Apay nagtaray ka mo tay. Agsubli ka man. Panyay bagayaw. Di bagang sugugan da manayin. Maday, dumawat kami lang ti dispensar, di naramig mikid nyam. Ah, kasdiya. Wan, laki nga palang, pagpasensyahan na kami kuman. Sige, Boss Berto, awan na yun. Nice. Ayong gayam. Subli kayo na lang at tampalan. Kas jaya gayam, tang palang, alak nga rudan. Pasensya ka na, Boss Berto. Tanabayagan nga nagisublay. Ayos lang nga jay, laki nga palang. Ayong gayam, agsursuro kay gayam ti karate ah. Ay, mamati mo tati na kumpare. Wan, Boss Berto. Apaya. Agpasursuro ako ma, manungay mo ti singiriyaw. Sangaribo lang, Boss Berto. Apay nagnginamuttan. Talaga kasjay, Boss Berto. Mabalim mo, di mo kayat. Nice. Ika kayat ko ala kay nga palang. Kanuna nga ron nga sursuruan. Ato yun bayad na. Nodan tuwayak, yabang kantaw. Sige Rod, laki nga palang, mapangkamay. Apay Paring, mamati ka na nalang nagkarati suna. Uwang pare, nakita ka di purmana. Naking tuta ka Rod, so nga nagtarayat. Taktil talaga timot talag natin kumpare ko. Talanggar da ginuman, tabartagan ka man. Nice. Ataman pare, yung tagarudan. Ayos. Daman susurwak si karatin.